Ako lang ning paspasan kay siguro ang uban sa inyo alas 4 pa diri. Aduna ko'y kasinatian nga ipaambit bago ang akong pamalandong, no? Aduna ko'y higala nga aduna siya'y kanang usa ka PWD nga higala, pero dili obvious kay ang iyahang disability matabunan sa iyahang pantalon. One time, niadto siya sa usa ka mall, nagpalit siya sa grocery, unya nilinya siya dito sa PWD, senior citizen, di ba? Kauban man na sa usa ka linya. Karon kay dili man obvious ang iyahang disability, ang babayi nga naa sa iyahang likod, senior citizen. Mauto katong senior niingon sa iyaha, Miss, nganong diri ka naglinya, balhin didto. Kay para ni sa senior o sa mga PWD. Kadtong akong higala, mura siyag na ulawan. No, kay mura daw kanang pinakusog na tingog tong si senior. Unya, mura siyag na ulawan, gusto niya mo balhin. Pero kabalo siya nga, dito siya mulinya. Ang gibuhat sa akong higala, ikuha niya ang iyahang ID, unya iyaha lang sa hilom iyahang ipakita dito sa senior citizen. Kadtong kanang sa may tawag anang maldita ba? Nagminaldita nga senior citizen, napakaulawan. Oh. Unya, siyempre nagtindog lang to akong higala. Paglakaw niya, medyo nagkimpang-kimpang man, murag na ulawan. Nakita niya tong senior citizen nga naulawan. Pero siya, una, naulawan siya kay mura siya og gipahawa dito sa lugar, no? Oh. Maunang sa iyahang kaulaw, mura siya og kanang di na daw siya mubalik didto. Mga igsuon, aduna pod ko'y kasinatian, niadto ko sa bangko na ako'y transaksyon, na ay usa ka babayi, dali-dali siyang misulod gikan sa gawas. Nakita gid nako gikan siya sa gawas, dali-dali siya sulod. Unya ang pangutana niya sa teller, ingon siya sa teller, kusog kayo yan tingog. Ingon siya sa teller, Miss, excuse me, nabadiha ang ako ang senior citizen ID? Wala manggod sa balay, nabilin, di na ako makita. Basig nabili na ako diri, kaya naman ko'y transaksyon diri sa una. Unya ang teller, kay nagnapay trabaho, nagbilang pagkwarta, wa siya gipansin. Unya, excuse me, kusog bid kay ang tingog, iyahag yung gipahibalo sa tibuok. Nasa sulod sa bangko nga, senior citizen siya. Pero nawala lang ang iyang ID. Pero dili ba kinahanglan ipakita ang ID? Ambot lang kung unsa ka tinuod nga senior bagud siya or iya lang gigamit ang senior citizen para makauna siya sa linya. Mga igsuon, nindot ang pahinumdum sa atong ebanghelyo kay naghisgot mahitungod sa mga pribilehiyo. Gani sa panahon ni Jesus, ang kasagaran nga mga labaw o mga Pariseo, they want privileges. They want entitlement. Gusto nila sila permi ang una. Sila ang labaw sa tanan. Sukwahi sa kabubuton sa atong Ginoong Hesukristo. Mga igsuon, kung atong nakita sa tawhanon nga kasinatian o gani sa sambingay nga gigamit ni Jesus, kung atong kanunay lantawon, if we see ourselves to be always privileged, if we use our authority, gamito nato ang atong otoridad o kining mga pribilehiyo, atong makita nga we think more of ourselves. Usahay,
Muabot na sa punto nga mahimo natang makasarili. Kay atong ginahuna-huna kung unsa tong mas makamaayo sa ato kaysa sa uban. Sa atong authority, sa atong mga titulo, sa atong mga privileges, we feel entitled. And sometimes we want to be ahead of others. Mas mauna ta sa uban, mas mulabaw ta sa uban. Sukwahi sa kabubuton sa atong Ginoong Hesukristo. Kaya ang mensahe kanato karong adlaw nga hinaot kitang tanan isip iyang mga tinun-an mapaubsanon. In simple terms, ang taong mapaubsanon will think less of himself, more for others. Mas huna-hunaon niya ang ikamaayo sa uban kaysa sa iyahang kaugalingon. And this is a sign of being humble. A true sign of a Christian is humble. Mga igsoon, kining pagka mapaubsanon, makita nato ang labaw nga kabubuton sa atong Ginoong Hesukristo. Kaya ang pamatasan, an attitude, a humble attitude, makita nato less of me and more of others. Mas ang ikamaayo sa uban kaysa sa ako ang kaugalingon. Ug makita nato ang labaw nga kabubuton sa atong Ginoong Hesukristo. Being humble is one way of loving. Kay sa ato pa, ang paghigugma mao, ang pagbuot sa ikamaayo sa uban. Being humble is a step forward to loving. Kung dili nato kaya ipaubos ang atong kaugalingon sa uban, basig dili pud nato kaya maghigugma. Maunang nindot pamalandungan karong adlaw. How do I think of myself? Do I think more of myself or less of myself? Karong adlaw ginaimbitahan kita hilabi na sa ato ang pagtapos niining bulan sa Holy Rosary, no? Tapuso nato karon ang culmination sa PBRP. Ug ang atong sumbanan tibuok bulan ang ato ang mahal na ina. Ang pinaka mapaubsanon nga babayi. Maskin gani giingnan siya sa anghel, no? It was confirmed through the angel that God favored her among all women. Blessed are you among women. Pero nagpabilin ang atong mahal na ina. Nagpabilin si Birhen Maria nga mapaubsanon. Hilabi na sa iyahang pagsugot sa kabubuton sa atong Ginoo. Sa iyahang paghatag sa iyang kaugalingon. Sa iyahang pag-alagad sa atong Ginoong Hesukristo. Maumanunta pud kita. Let us continue to be inspired by our Blessed Mother, pure and humble. Amen.